Sa nagkaduol nga palarong pambansa 2024 nga ipahigayon sa Dakbayan Sugbo, track oval sa Cebu City Sports Center, wa pa marabirize. Samtang gikansilar sa acting mayor ang bidding sa multi-million pesos nga portalet rental nga gamiton sa National Games. Ano ang report? Gi-inspeksyon ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang kondisyon sa Cebu City Sports Center nga sentro sa Palarong Pambansa 2024. Naabtan niya ang asfaltado pa nga track oval ug ang inanay nga pagbutang og rubberized granules. Giingong gipasaligan si Garcia sa kontraktor nga matapos ang rubberized track oval sa dili pa ang Big J. I am hoping that everything at the latest will be finished by the end of next month, the end of June. Aduna hinoy mga dapit nga anda mosalo sa mga duwa o galing maapiki gyud ang Cebu City Sports Center. Kini human sa hugot nga pakigalayon sa mga silingang syudad ug kalungsuran human ipasalig ang lalawigan nga suportahan ang palaro nga nasa Dakbayan Sugbo karong Hulyo 6 hangtod na sa Hulyo 17. Very much ready mutabang si Governor kadaghan na mga nindot pud nga mga oval outside the city of Cebu. Samtang kansilado na ang procurement sa 21.9 million pesos nga portalet rental nga una nang gikurian sa konseho nga 18 million pesos na lang. Gihulagway kini ni Garcia nga dako ra kaayo ang gasto nga mahimo raman nga maggamit ang mga pansayan sa mga tunghaan nga himuong biliting area sa mga delegado sa Palarong Pambansa. Nasayran nga mokapin sa 400 ka mga portalet with shower ang abangan unta sa Dakbayan nga magamit sa dakong kalihukan sa paugnat sa kusog sa nasod. Prangka lang pagkastorya, I have let them review it once again, no? O unsa gyoy necessary and needed para sa atong kuan, sa ato ang diri sa ato ang pag-host sa palaro. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.